Kabanay sa unom ka sundalong napatay sa engkwentro, Tali Daula Islamia Maote Group sa Lanao del Norte, nagsubo pa sa nahitabo. AFP, gipasalig ang tabang alang sa nabiling pamilya. Samtang AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. giawhag ang mga sundalo nga dili magpadala sa away politika. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Hantod karon, dili paggihapon madawat ni Luz Feli Tapinit ang gidangatan sa iyang anak nga si Corporal Reland Tapinit. Usa sa unom ka mga sundalo nga napatay sa engkwentro Tali DI Maote Group sa Munay, Lanao del Norte ni adtong adlong Domingo. Sumala ni Luz Feli nga maglisod kuno siya og dawat sa kamatayon sa iyang anak, ilabi pa nga ikapilang higayon matud pa niya gipugnan ang iyang anak nga mosulod sa pagkasundalo. Responsible jud kay na siya nga pagkaanak. Kay panganay mangguna na ako siya gud nga. Kami jud ihang pamilya ang first choice, ihang anak. Nakuhaan ang pagbangutan sa mga kabanay sa mga namatay nga mga sundalo dihang personal nga mibisita gahapong adlaw ang pinakataas nga opisyal sa kasundaluhan nga si AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa Camp Zangan sa 1st Infantry Division sa Labangan, Zamboanga del Sur. Subay sa iyang pagbisita ang pagtuno sa mga cash assistance ngadto sa mga nabiling kabanay sa mga biktima. Tutulungan rin po natin yung mga anak nila kung meron po silang mga anak or mga kapatid na gustong pumasok po sa serbisyo. And we extend all the help that we could extend to them. Gipasidunggan sab ni General Browner Jr. ang mga kasundaluhan nga mga survivors sa nagkadaiyang engkwentro sa area sa nasakupan sa 1st Infantry Division. Samtang milupad gilayon sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City si General Romeo Browner Jr. aron bisitahon ang laing upat ka mga sundalo nga nasamdan atol gihapon sa engkwentro Tali Daula Islamia Maote Group. Usa ka awarding ceremony og talk to men ang gipahigayon kung asa gipahinumduman ni General Browner Jr. ang kasundaluhan nga mag-focus sa ilang trabaho isip mga sundalo ug dili nahatagan og bili ang away politika sa nasod. Continue to be united and professional. Marami kasi tayong naririnig na mga kaguluhan sa politika ng ating bansa. So ang mensahe ko sa ating mga kasundaluhan is that let us not be affected by these political bickerings. And that is one AFP, one Philippines. Strong AFP, strong Philippines. Ibig sabihin po nito na isa lang ang ating Armed Forces of the Philippines. Dugang pa ni General Browner Jr. nga sobra napulo na ka mga sospek sa MSU Marawi bombing ang na-neutralize sa mga kasundaluhan ug magpadayon ang ilang pagpangita sa laing tulupa ka mga sospek nga gituuhang maoy nakaengkwentro sa mga sundalo sa Munay, Lanao del Norte. Kauban si Jaybert Pairat ug Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.